Paspasan na to. Paspasan. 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 Toy, ganun gahila ka, day. Ano si Papa? Hoy! Let's... Inday! Ay! Yung taon ka! Straight lang yun. Straight lang yun. Ay napaglingi. Ay napaglingi. Straight lang yun. Straight lang yun. Ah! Let's see. Let's see. Ayo. Call ko, ano kong bayad? Ayaw ko hikapa, gamay. Bagay lang oh. Bagay oh. Ah! Oh! Oh yes. Unahan ko ni sa likod eh. Ha! Yate. Ha! Oh, shh. Yup. Oh, gago. Hoy! Psst. Ma'am! Asa mga basiyo, ma'am? Hoy! Sakita sa lupa. Yate. Okay. Altarita. Okay! Tingbat. Oh, nidaghan sila diri. Alo! Hindi ako natatawa, Lods. Umiiyak ako, Lods. Mama, akin ang bayad, ma'am. Gibiran ni mo ang kwarta gikan sa bulsa sa tiguang. Wa na kay mahikapan sa bulsa. Kuluyan ni mo, kuloy! Kuluyan ni mo, kul! So... Ah! Kayawa kayo! Shit yan eh. Harita unabi. Na something there is na Salamat na Ah! Hoy!